Okay, balik tang mahigala. Amo mong giyawhag sa pagpadangat sa inyong mga mensahe o baka gusto mo interact no sa ato ang mga bisita karon, tawag lang sa atong pagtuki hotline ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka buot mong padangat pinaagi sa ato ang pagtuki mobile ang numero 0933-521-2934. Okay, balik tang mahigala. Kuyog na to karong buntaga diri sa studio si Miss Riza Labaw, ang program officer sa Rafi EDU. Okay, Miss Riz, akong pangutana sa imuha day. Unsa man ka importante, no? Ang labi na gyud no sa atong nadungo kaganina ni Ma'am Chris. Para nimo Miss, unsa man ka importante nga atong i-recognize ang papel no sa mga maestra in building the nation. Una sa tanan, again, mo greet na pud ko sa mga maestra, mga principals, mga estudyante ug mga ginikanan nga naminaw karon. Usa gyud ni ka importante nga isyu no nga ato dapat jud nga tukion. But before ko mo mustorya kung nganong dapat i-recognize nato ang ug unsaon nato pag-recognize ni ang mga teachers sa nation building. Ako lang sad isaysay ang upat ka mga butang gyud nga buhat conscious ba ni ambot or unconscious ba ni nga function sa teacher sa society ba. First ay kaning gitawag nga kung moingon gud ta nga kanang nation building muratag nag-build og community ani no. So una makita nato nga ang kaniding mga teachers builders ni sila of skills. So ang mga bata gihatagan nila og kapasidad, sila nimo share sa knowledge kung unsaon pagbuhat sa mga butang-butang ug mahimo ang mga bata makakat-on sa unsay angay lang buhatonon sa ilang adlaw-adlaw. Ikaduha, mao ni sila ang gitawag nga painters of minds. Painters of minds mao ni nga wa lang kahibaw ang mga tao pero kung gusto ka nga mo influence sa usa community, ang mga teachers mo ay makabuhat ana. Maubitaw nga naay mga bata nga grabe kayo maghuna-huna unsa man ni ka critical kila ang tan-aw sa gobyerno, maayo ba ilang panlantaw sa gobyerno, nagagikan na siya sa classroom ang teachers kay diha sa classroom diskusyon na man gud na ang issue sa komunidad ana. So ang mga teachers mo share sa gina sa ilang opinion about sa pangkahitabo unya ang mga bata usog kay na sila mutuhop mauday ni ang panglantaw sa akong maestra, mausad nga ni akong panlantaw. Kung nindot ang ikastorya sa mga maestra about sa panghitabo mo mirror sad ni mo reflect sad ni sa pangutok sa mga bata. Ang ikatulo mao ning gitawag nga molders of social conscience ang mga maestra. Kaning morality, grabe kayo maka storya, maka-share ani ang mga teachers nga unsay sakto, unsay dili, mao ni siya sakto, mao ni siya dili. Kay kung mo bitaw nga naatoy diskusyon kausa nako sa akong maestra sa una nga na may mga media, na may telebisyon, na may computer, pwede na siguro walay maestra. Muna siya dakong pangutana pero ni ana jud tong maestra nga pwede kahana nga ang kung media man lang good, mga telebisyon, radyo, newspaper, libro, magazines, mubasa ang mga bata apan ang usa ka ang iyahang pag-judgment niya ba, pag-evaluate niya sa sitwasyon kung sakto ba ni siya or dili, magagikan gyud gihapon na sa usa ka tawo nga ang usa gyud na apart from the parents mao gyud ang teachers. Ug ang ang ikaupat mao ang architects of change, di ba? Rafi kaayo. Ang mga maestra pwede sa ni sila mabuhat of architects of change kay sila ni ang makapinta, sila ni ang makabuhat kung unsa gyud ang plano ug angay buhaton para mausab ang komunidad. Ug kaning upat mao ni ang pinaka-importante gyud nga kanang function gyud sa teacher sa nation building. Ug kung dili ni siya mapadayon or maguba man ang pangalan o ang moral sa mga maestra, mo ni siya ang lisod. Kay dili na maminaw ang mga estudyante nato, mawagtangan na sila respeto, mawagtangan na sila pagsalig sa edukasyon. So, karon sir, how do we recognize the teachers? Tulo ra gyud. First, kay respeto, sa giingon pa ni Ma'am Tina kanina, no? Ang ikaduha, kay kaning recognition, ug ang ikatulo ang suporta. First, respeto kadaghanan sa atong mga ginikanan o di ba kaha mga kasilinganan nato. Kita, tuo man ka anang inyong maestra, uy ay natuuhi, uy unsa man na.
or kana ba karong mga news, mga issues nga giingon pa ni Ma'am Tina kanina nga down gyud, makapa-degrade gyud sa moral sa mga teachers nga maski usa lang gyud kasayop sa teachers palapadon padakaon. Well, naasad gyud no yung mga teachers nga kilanghan pud gyud nga i-correct, pero usa sad gyud na nga mo contribute ang paglantaw sa society sa mga maestra. Kay karong mga panahon na maestra ra bitaw na tuo man ka ana or day kanang wa man kay tay kwarta day maestra lang, pag maestra lang, nganong maestra lang man gyud nga dapat ang maestra maoy muto no kato akong giingon kanina, upat ka buok roles na iya nga pinaka-importante gyud sa nation building. So dili lang gyud siya langon lang or sige lang ana lang gyud. So dapat gyud ta na ay moral ang mga maestra niya mo build sa gyud ni. Ikaduha ang recognition, kasagaran man gud sa atong mga katawhan karon or di ba kaha sa ato ang society, makakita sila nga trabaho na bitaw na sa maestra or mo naman jud na pirmi ang trabaho sa maestra or ilang man gyud ng trabaho dapat gyud na nila buhaton, pero wala sila kakita nga ang mga maestra di ay mo go out na di ay jud sa ilang comfort zone to the extent nga mo grabe kayo silang sakripisyo nga buhaton para lang sa mga kabataan. For example, katong gibuhat ni Ma'am Tina nga mahabal-habal, mulayo lang gyud siya sa iyang pamilya no para lang gyud atubang sa iyang mga estudyante. Ang risgo sa day no, ang risgo sa pagbiyahe. Ilaha biya jud taw na ang pamliti, wala taw na sila allowance gyud sa pamliti. Ilaha naa ganito usa ka maestra gyud nga moingon gyud nga ma'am kada adlaw 200 ang iyang mabayaran pamliti lang. Unya ang sweldo sad no sa mga maestra niya pamilyado pud bayana sila. Kanang kuwangan taog ang society, kuwangan og recognition sa mga teachers kay maulagi murag pirmi na maguna nila mabuhat, murag normal na dili kayo kakita gyud kung unsa na kaimportante ang ilang role. Ikatulo ang suporta muna nga kanang ang mga facilities, mga equipment nila, magtudlo sila, perti nilang paningkamot, pero kuwangan, panantan ang kanang classroom. 60 hangtod 50 hangtod 60 ka mga bata ang masud ana. Dako ra kay na, nya wala pa jud taw na sila microphone mo, ang ilahang tingog, dakon gyud na, ikahuman sa adlaw, mapagaw na taw na sila. Nga inana niya ka ng computer bisag unsaon pa nila pagtudlo sa mga bata, pero ultimo computer maglisod sila pailis-ilis mag-ilis-ilis dili jud makahands-on mga bata. Dako kay na nga challenge gyud sa mga maestra. So mo ni day ang ipang-mention nimo no nga mga importante nga mahatag nato ngadto sa mga teachers nato. Matod pa nimo murag ato lang gipagamay no. Ang pagkangan nga maestra matod pa nimo magmaestra lang kaday kay kuan ta but kung imong boto naon kung unsa ta karon kita no unsay atong nakabuot karon mao gyud sir, utang nato na sa ato ang mga teachers mao gyud sir nga ilang gipasa kung ilang importante napasa kaayo. sakto So na gamay lang comment on kanang pag kining mga himan karon no, labi na gyud sa mga advanced na nga mga gamit. Di gina siya, although makatabang siya, but then sa imong giingon naagyud gihapon ang mga maestra nga mo guide nila. Yes. Labi na gyud sa pag-analyze sa problema, sa pagtan-aw sa unsay maayo, unsay dili, pag-evaluate sa mga sitwasyon. correct no. So Miss Riz, unsa may mga sa ato no, unsa may mga interventions karon or activities nga gihimo labi na gyud sa Rafi through sa inyong unit haron ma-empower nato ning atong mga teachers kay gawas sa mga facilities and equipments kinahanglan sa gyud ato ni silang ma-empower no, kinahanglan ma-enhance ang ilahang knowledge, skills, ang ilahang motivation no, ang attitude, ang character ug ang competence matod pa. Correct. Yes, go ahead. Muna nga tungod kay nakita ni siya sa Rafi no, apart from the katong infrastructure nga school building yun, school rehab, usa na karon nga gitan-aw sa Rafi ang kaning pag-edukar gyud ug pag-edukar sa community nga muhimo mo suporta gyud sila sa mga kamaistrahan nato sa ato eskwelahan. Kay sa gingon pa ang community man jud na ang mo educate gyud sa mga maestra. So in support for the teachers ang Rafi magabuhat og mga trainings
kaning gitawag nga school governance. Usa man to sa gi-point out kanina ni Ma'am Tina nga kilanghan gyud nga i-train ang kaning mga school governing council kay naa man ni gitawag nga programa sa DepEd nga school-based management. So ang eskwelahan na gyud ang implementar, ang magabuhat og mga proyekto para mo develop ang eskwelahan. So even pagplano kung unsa yes, ang ilahang pagplano kung unsa ang ilahang buhatonon, kung unsa ang direksyon anang eskwelahan na. So mo na nga mutabang ang Rafi sa pag-train ani sa paghatag og kay kaning teachers, community developers man sad ni og community facilitators. Sila man ni ang mo-link gyud sa school ug sa barangay baka ha or sa LGU gyud. So, naatay training ani on community organizing, community facilitation, ug bisan pa man sa kaning gitawag nga planning sa kaning school improvement plan, in support po ni siya sa programa sa DepEd. So, kining school governance, kung ato ni siyang isumada, mo ni ang paghatag nila kapasidad, haron makaangkon sila og mga skills or kahibalo unsaon nila pagduma ang ilahang eskwelahan. Exactly. Oo. Inubanan sa community. Meaning to say, kay ang tradisyon nga pamaagi sa una, kung teachers ra gyud. Bahala na ng mga maestra dira. So later on it was developed into naana na yung mga PTA. Correct. No? So karon murag appeal na gyud ang tibuok community. Yes. Nga mo plano. Kana. So mo na gipasabot na to sa school governance nga kanang program. Correct. Nga dili lang mamahala gani ang community nga musuporta gid sila sa panginahanglanon, dili lang sa estudyante kundi maski na pud sa mga kamaistrahan. So it's totally a community development. It's a community effort sad. Yes sir. Through lang sa schools. Yes sir. All right. So day aside ani unsa pa may mga by the way unsa day impact ni ini ngadto sa kining mga activities na to unsa may impact ni ini ngadto sa labi na gyud sa pag-produce nato sa kanang gitawag tog quality education. Nakita ni namo no ang kaning dako nga epekto ani sa Karkar City. Okay. Kay kaning Karkar City usa man gyud ni sa mga lugar diin gisugda ni ang gitawag nga school governance program. Sa una kay gitawag ni siya equip Ato Cebu. mga pilot areas. Okay. Nga kanang nakita gid namo nga ang mga maestra nigaan-gaan gamay ang ilang mga issues in life no kaning kay naay nakakita sila og kasandigan nila ang Rafi inubanan man sa ilahang city government mao ni ang kaning kuan kanang Karkar si mayor. Grabe kaayo ang ilahang pag-boom. In fact, dako kaayo ang kausaban sa ilang academic performance. Bisan pa man sa panginahanglanon ang pagsulbad sa mga panginahanglanon nila sa ilahang dapit. Nakita gyud ni unya ang mga teachers murag naka-concentrate gyud sila sa ilahang main role gyud of teaching. Kay ang the rest nga pagplano, pagdevelop, gisalo naman sa komunidad. Okay. So dako kay na siya nga impact para sa mga teachers. So makaingon ta somehow kini siya naka-motivate pod sa atong mga teachers. Correct. No? Sa pagpagaan sa ilang trabaho. Nya paghatag na karon og dakong higayon sa pagtudlo. Oo, mas dako na silang oras di man sad noon, pero mas dako ang ilang energy, mas na maximize gyud sa pagtudlo. Kaysa moadto ka sa eskwelahan lagyo pa kaayo nya dani mo tanan. Baog yun. Sa problema sa kanang komunidad o problema sa mga bata, sa mga facilities ug sa mga bata. Yes. So murag bugat kayo. So in this way, magaan-gaan tungod kay naa ang suporta sa community, naa ang suporta sa local government units, mabarangay ka man o ma-munisipyo or syudad. Oo, sakto. All right. So mo ni siya mga higala no ang so far ang mga interventions karon nga gipatuman sa Ramon Awitis Foundation Incorporated. Pinaagi sa Education Development Unit no nga diin si Miss Risa na involved. Mo ni ang ilahang mga usa sa ilahang mga programa nga ilang gi-provide ngadto sa mga schools labi na gyud sa probinsya no. Correct. So Miss Riz taud-taud atong isgutan unsa pay mga laing interventions ninyo. Kaganina nag-mention about school rehabilitation ug uban pa. Okay, so atong isgutan mga higala ang dugang human lamang ni pipila ka mga kasayuran.
Kahibaw ba mo nga anaay salamat po teacher commemorative stamps karong tuiga? Kini gipaluyuhan sa Philippine Postal Corporation. Katambayayong ang Metrobank Foundation Incorporated ug ang Department of Education isip tipik sa National Teachers Month nga selebrasyon. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Magbutang og water catchment ang pagagamhanan sa lalawigan sa Subo sa pipila ka pasilidad niini isip pagpangandam sa epekto sa El Nino. Sumala ni Zarim Joseph Estela, Pangulo sa Provincial Environment and Natural Resources Office, ang mga nahisgutang pasilidad nga butangan og water catchment naglangkob sa Capitol Main Building, Legislative Building, Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center, Museo Subo ug Cebu South Bus Terminal. Dugang pa niya, dakog matabang ang mga nahisgutang water catchment sa pagsulbad sa suliran sa baha sa Metro Cebu sa higayon mubunok ang kusog nga uwan. Subay ni ini nang hinaot si Provincial Engineer Hector Hamora nga mapatuman ang maong proyekto sa mga local government units sa probinsya sa Subo. Niligon sa ina-action plans ang World Fish inubanan sa mga katambayayong niining ahensya sa Central Visayas aron suportahan ang mga komunidad sa Manselang, Madre de Dios, Bantayan Island, Cebu, Pinamgo, Bien Unido o Bohol. Uban sa komunidad ang World Fish o mga katambayayong niining nagnitag solusyon sa problema ug nilambigit sa mga komunidad ngadto sa mga organisasyon o ahensya. Lakip usab sa inisyatibo maong pagpaligon sa pagpalambo sa agricultural systems. Ang hisgutang action plan naglakip sa pagpahigayon sa Sustainable Productive Livelihood Programs ug epektibong pagpatuman sa small-scale fisheries. Ang maong kalihukan ubos sa Aquatic Agricultural Systems Program ug giindusar sa Regional Development Council 7. Tungod sa subsub nga operasyon batok sa illegal quarrying, ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo nikita og di mo minus sa 36 milyones gikan sa Enero hangtod sa Agosto karong tuiga. Mao kini ang gipadayag sa Provincial Environment and Natural Resources Office kun Penro. Dugang pa sa ahensya, 362 cargo trucks ang nadakpan ug gi-impound sa unang 8 ka buwan sa 2014 gumikan sa giingong pagkubkub ug paghakot og balas lakip ang graba nga way permit. Ang pagkasikop karong tuiga mas daghan ikumpara sa 260 atong 2013 ug 170 ni adtong 2012. Gawa sa operasyon batok sa illegal quarrying, tinguha usab sa ahensya nga mabutangan og material recovery facility ang mga local government units sa lalawigan sa Subo. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, dugang announcements. In observance of Breast Cancer Awareness Month in October, the Eduardo J. Boitis Cancer Center kun EJAC of Rafi, in partnership with the Cebu City Government through Task Force Cancer, Cebu City and Cancer Support Groups, will hold its 11th run of Moonwalk, a walk for the breast cancer awareness today from Fuente Osmeña and Plaza Independencia. Assembly time is 5:30 p.m. For more information, please contact Gina Marquit at 256-3287 or 254-6351 or visit www.rafi.org.ph or www.facebook.com/rafi.org.ph or follow at rafi.org.ph on Twitter. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies.
Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. For inquiries about community, you may email at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay, padayon ta mga higala. Kuyog gyapon nato karon din sa studio si Ms. Riza Labaw, ang Program Officer sa Rafi Education Development Unit. Ms. Riz, Yes, sir. karon unsa may mga other projects or programs no aside from school governance haron pag-train, pag-capacitate sa atong mga teachers? Apart sa ato ang school governance program no, aduna pod tay katong akong giingon kanina nga infrastructure projects nato nga naatay tulo ka klase ani, kaning school rehabilitation program, kaning Gabaldon Restoration Project ug ang school building project. Ang school rehabilitation program giapila na ni karon sa school governance diin dili lang. So gi-integrate ni. Yes, gi-integrate na ni siya, dili lang infrastructure ang amuang i-offer sa mga public schools kundi dili naman pud ang pagcapacitate pud yun sa mga teachers bahin sa school governance katong atong giingon kanina. Ang ikaduha mao ni ang katong Gabaldon Restoration Project diin apart from ayuhon nino ang kaning mga buildings nga gubaon na kaayo, kaning karaan na gyud kayo nga mga buildings, ato sang gihatagan og bili ang iyang heritage, ang iyang ato ang kultura ani. So giayo sad ni, so under sa gihapon ni siya sa school rehabilitation project. Ang usa mao ning gitawag nga school building project. Partners nato ani mao ang province of Cebu, uban pa man sa mga municipalities nga ni participate ani no nga kanang muhatag ta og mga bag-o gyud nga mga buildings. Nga para ni to address the katong lack of classrooms kay nagkadaghan ang enrollees, nagkadaghan pod og year kaning gitawag nga K-12, dako kayo ni siya pod nga issue nga angay pod nato nga atimanon. Ms. Riz, kinsa may mga posible nga ma-contact in case no na ay mag-inquiry or mag-inquire about sa ato ang program sa EDU sa Rafi? Yes. Okay, kaning mga related ani ng programs ma-contact ra gyud dato ni siya sa katong telephone number sa Rafi. Katong 418-7234. Yes, the local 205 or 209. Or 209. Unya ang atong pangitaon si Riza or si Anton. Okay, si Miss Riza Labaw or si Sir Anton Dignedice, no? Yes, ang Executive Director. na. Okay. Miss, basig na pa yung mga importanteng mga events nga importante kayo mapahibaw ngadto sa atong mga teachers, no, sa atong mga school heads ug sa community system. Mudugang po di ko nga naa po di ay umaabot nga awards program ang Rafi, gitawag ni duha ni siya kabuok kaning amo ang Rafi Education Partners Award. So katong mga partners namo sa school rehabilitation program, school governance program, Gabaldon o school building projects, usa ni sa among mga kandidato para sa mahatagan sila sa Rafi Partners Education Awards. So in fact, bag-o lang na awardan last month ang kaning Asturias ug Bantayan ug ang Tuburan for having completed or rehabilitated 50 to 100 classrooms. So naka-rehabilitate na ta diri og 50 ka buok to 100 sa Bantayan ug sa Bantayan 100 so far, na. Miss Riz, mo ni ang total nato nga na-rehabilitate nga mga schools as of today. As of today sa kani nga mga municipality lang. Okay. Pero more than 600 na kapin ang atong na-rehabilitate all over Cebu Islands. Pero sa inyong tan-aw aduna pay kakuwangan gyud sa Cebu. Oo, dako pa kaayo gyud sir. Dako pa gyud kaayong kakuwangan kay nagkadaghan lagi ang mga bata nya naa pa jud ning K-12. So usa sad gyud ni ka mga butang nga makatabang taba. Unya kanisang another sad namo nga school awards kaning gitawag nga Rafi Seed Awards, Seal of Education Awards. So i-launch unya ni namo sa tibuok Cebu region kay para ni siya sa mga schools nga ni excel gyud in terms sa school governance. So more information ani amo pud ni siyang i-communicate pud nato sa tibuok
sa tibuok eskwelahan diri sa Cebu. Yeah. Unya usasad kay naami upcoming pud nga activity karong October 21 turnover ceremony Wow. sa Asa man na pagkabuhaton? sa Daan Bantayan Daan ug sa Bantayan. Bantayan. Ug sa Bantayan Yes. Island. Kaning sa Post Yolanda Rehabilitation, School Unsa man Rehabilitation. ning mga eskwelahan, Miss Riz? Daghan ni sila sir sa tibuok ni siya Daan Bantayan gyud ug sa Bantayan Madredejos ug sa Santa Fe. Oh. Murag 21 sa Daan Bantayan, 21 schools sa Daan Bantayan, 15 schools sa Bantayan, 9 schools sa Madredejos ug 3 schools sa Santa Fe. Unya pagalunsaron ni siya no, duha ni kabuok location sa Daan Bantayan, mga around 8. Unya 10 mulabang napunta sa Bantayan Central School. So ang mga bisita nato ani kay si Senator Panfilo Lacson, si Undersecretary Mario Deriquito pod, Governor Hilario Davide og si Vice Governor Agnes Magpale. So morning mga lugar nga diin i-turn over ang mga schools. Yes, turnover so na murag mga busy post gyud nila ay na. mga sa kano sa next week? Yes, next week. Next week. Na Okay. na siya. So mo ni mga pitsaha nga diin mabisi no ang ato Yes. ang mga kadagkuan sa Rafi ug ingon sab sa ato ang mga kadagkuan sa ang atong counterpart sa government no. Yes, correct. Diin ma-turnover ning mga schools sa mga gisgutan nga mga lugar. Sa Daan Bantayan 21 schools, sa Bantayan Municipality 15. Sa Madredejos 9 ug 3 sa Santa Fe. Yes, correct. So these are the places nga diin mag-turnover ug ingon ani sad ka gidaghanon nga mga schools. Oo, murag general tibuok na adto na pagaheld doon sa Daan Bantayan sir, adto na sa Bituon Elementary School. Unya sa Bantayan adto na sa Bantayan Central School. Alright. So kini adto ni dito mag-converge ang kini mga schools nga gipanghisgutan no. Kana So diha dito sila. himuon ang turnover ceremonies. Correct. Alright. So nya makaingon ta nga with this number of schools daghan na kayong mga students or pupils nato nga maka-benefit Yes, nini no. correct. Mga 1,000 na pud siguro na ang maka. So dako na kayo ni siya og contribution labi na gyud sa ato ang Katong mga naigo nga sa no? bagyong Itong Yolanda. mga typhoon stricken communities correct. and places no. Unya ang nakanindot pag yun ani nga mga classrooms di ay sir kay gipakusgan na ni siya dili na katong unsa na Murag typhoon kuan siya, resilient typhoon na gid resilient siya na nga ni mga siya. eskwelahan kay usa sad na sa among gi-consider nga ang eskwelahan ug ang mga building sa eskwelahan dili lang siya ingon classroom, himuon sad gyud siyang evacuation centers, center. Correct. especially Correct. during the typhoon. So amo gyud ni siyang ang design ani sa building kay typhoon resilient gyud ni siya. Typhoon proof na ni siya. All right. So muna mga higala no ang mga kalambuan related to Ramon Abuitis Foundation Incorporated sa Education Development Unit nga mga programs Yes. on school rehab, kanang gitawag natog school governance, ang pag-rehabilitate nato sa ato ang Gabaldon buildings ug ingon man sab sa kining school building no project labi na gyud diha sa ato ang mga lugar no diha dapit sa northern part of Cebu mga higala. So Miss Riz, ang ato ang school governance nga training no. Ang tung This is- school governance nga training pagasugda na po pagasugda na pud na siya after 21. So After 22, 21. 23, 24 naata dira sa Bantayan Naata sa para Bantayan. i-train nato. Yes. Alright. Kaning school governing councils. Okay. So O kaning magkita-kita tanan project. to. Yes, sir. Okay. So mo na mga higala no ang mga developments karon related to education unya kumusta man Miss Riz ang response so far sa atong mga teachers dito labi na gyud sa Bantayan Island o sa Daan Bantayan. So far sa inyong na encounter dito nga mga teachers knowing these projects nga gi-implement with them. Sa akong nakita nun, grabe kay nga mapasalamaton ang mga maestra nato, ang mga kadagkuan sa eskwelahan dinha sa Bantayan ug bisan pa man sa atong partner sa nagkalain-laing parte diri sa Cebu. Gani grabe kayo ang ilahang pagdawat nato. Grabe kayo pud ang ilahang suporta sa ato ang projects kay kaning mga projects dili lang man pud gyud ni sa Rafi lang gyud ang magalihok.
magalihok man pud ang atong kamaistrahan, pero makita nato nga ang pagdawat nila sa mga proyekto, makakita gyud ka nga kaning gitawag nila gratitude, sobra-sobra gyud sir. Unya in terms sa education, makita pud gyud nato nga ang development sa ilahang kanang bata sa ilang academic performance makita sad gyud. Miss Riz, daghang kayong salamat sa imuhang pagig-uban kanamo karong buntaga, unya daghan gyud kay kag natampo no alang sa kasayuran sa atong mga kaigsuonan. Daghan salamat sir Tat sa opportunity. Okay. So mga higala no, wala nagitay panahon og dinhi natapos atong tulmanon. Sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Miss Roxanne, si Ma'am Heidi Palapar, ka Ma'am Dumi Chua, atong Chief Operating Officers Foundation. Ako sa kanising kasing magpasalamat kaninyo sa pag-uban kanamo. Moingon na lang ko hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo kanu sa unang gisaulog ang World Teachers Day? Isip paghatag og bili og pasalamat ngadto sa mga magtutudlo. Unang gisaulog ang World Teachers Day niadto October 5, 1994. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.